Karong si manahalang na hinumdum ko nga ang akong pag-umangkon nag-chat sa ako unya aduna siya'y pangutana. Patch, unsa man ang gibuhat nga milagro ni Jesus? Isa lang daw, maghatag daw kog example. Ang nisulod sa akong huna-huna, kining pagpakaon ni Jesus sa kadaghanan, the feeding of the multitude. Maulan to akong gi-reply sa akong pag-umangkon. Salamat. Mga igsoon, nagtuo ko nga dili lang ako ang makahinumdum sa pagpakaon ni Jesus sa kadaghanan. Gani, kung atong pamalandungan, usa kini ka kinaiya sa atong pagka-Pilipino. Na ako'y ma-interview nga mga kaslunon, mangutaan ako nga nung ang uban sa ila, dugay na nag-uban, pero wala gihapon nagpakasal. Ang tubag, Pader, wala pa mi ipakaon. Nag-ipon pa mi, Pader, para na mi ipakaon. Gani, ang uban po sa ato, ang binuang na, o joke na lang ni, bahala nagmagkautang-utang, basta nalay ipakaon sa piyesta. Bahala nagmagkautang-utang, basta nalay ipakaon sa bisita. Maong usa ka kinaiya sa atong pagka-Pilipino, we are known to be hospitable. Pero labaw pa sa pagpakaon, unsa man ang gipaila-ila ni Kristo o ni Jesus kanato, hilabi na sa iyahang kasing-kasing. Nadungog nato nga naluoy si Kristo sa mga tao tungod kay wala na sila'y pagkaon. Naluoy si Kristo kay nabati niya ang ilahang gutom. Ug nindot kini nga atong lantawon, hilabi na iapil nato sa atong pamalandong nga ang atong Ginoong Hesus Kristo ihatag ang atong panginahanglan tungod kay nabati niya kita. Sa maong lihok sa atong Ginoo o sa maong kinaiya sa atong Ginoong Hesus Kristo, mauman ang imbitasyon kanato. Labaw sa butang nga atong mahatag sa uban, labaw sa pagkaon nga kaya natong ipaambit ngadto sa uban, hinaot maangko nato ang kasing-kasing ni Kristo nga maluluyon. Giunsa man niya pagbati, giunsa man niya pagkabalo o paghatag sa iyahang kaluoy. Sa simpleng paagi nga siya nag-uban kanila. Maupod unta kita, aron mahatag nato ang panginahanglan sa uban, ato pud silang ubanan. Aron matugunan nato ang panginahanglan sa pagbati ngadto sa uban, ato pud silang paminawon. Sa atong paghimamat o sa atong pag-uban ngadto sa uban, mahatag nato ang sakto nga ilang panginahanglan. Hinaot mga igsuon karong adlaw, sama ni Kristo, atong ihatag ang atong panahon, atong ihatag ang atong atensyon, atong ihatag ang atong dunggan, atong kasing-kasing sa pagbati ngadto sa uban. Aron hinaot sama sa atong Ginoong Hesus Kristo, iyang nahatag ang tinuod nilang panginahanglan. Amen.